Hello, hello, hello! Maayong gabi, mga kabisaya, kabisdak, mga kaigalaan, kumusta man mong tanan, ka? Welcome once again sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show with at ako si Ate Binky, inyong gikan sa Ontario, Canada. Okay? O syempre, dili kompleto ang atong Lunes ngadto sa Biyernes sa gabi nga night talk show. Kung wala ang atong pinalanggang Ate Dilma from Alberta. Hello, maayong gabi Ate Binky ug maayong gabi sa tanan natong mga kabisaya wherever you are in the world. Nalipay kaayo mi nga naabutan na pud mun namo nakauban na pud namo kamo karong gabi una. Yes, so dinhi si Ate murag lain ang iyang ginhawa. So okay dinhi simple ra ang atong tumong no, magistorya ta, magkatawa, nabusanan magtinabangay og magdinasingay ta tanan mga igsuon no, real stories lang ta no, real life about sa atong pamilya, sa atong pagtuo, sa labi na sa amuhang life diri sa abroad ni Ate Gilma. Gusahay gagmay, ginagmay ug ginago pud nga katawa kay kinahanglan man gyud ta mga tawa no. So kuha ang inyong mga kape diha tubig ba juice unsa inyong gustong inuon pag ilingkod mo og komportable kung asa mo og apil pud sa amohang kolokabildo ni Ate Gilma. Og ayaw kalimot og comment no og asa mo karon nagtan-aw. Kung first time pod ni ninyo no, welcome kaayo mo. Okay ra. Okay, Ate Gilma, okay na ba ta? Yes, sugdan na nato atong chika karong gabi una. Okay, so ang atong topic karong gabi mga igsuon, munang gingon nga dili tanan problema nga kinahanglan sulbahon dayon. Kaagi na ba ka ana Ate Gilma no? Kay usahay kinahanglan lang gyud nato mo pahuway no? Mao lagi tinuod jud na. Kay diri gud kanang murag nakuan lagi nato na ang pace sa atong kinabuhi dire is really fast kaysa dito sa tua. Right? Yeah. Pero usahay te kanang sa ako ba labi na karon sa akong na ako mga health challenges. Yan naanad dito gyud kiti nga sama sa inyong gingon nga fast pace kanang dali permin ti atong kuano. So usahay te gusto na ko nga humanon bitaw niya magsakit akong ulo. So dili kinahanglan gid mga igsuon kay kana bitaw ang gusto nato mahuman dayon. So kinahanglan pud nato atong paminawan ang atong kaugalingon no. Kung naka-experience na-experience ba ninyo gusto ginyo sulbaron tanan problema sa isa ka gabi? Kay ako ingana gid ko sa una no. Pero ang imong utok ba ningon na huy matulog na ta. Mao lagi. Oo. Kay dili man pud tanan kinahanglan sulbaron in that very moment. Ma-overwhelm man ka. Mao gani. Kay man tay kuan nga kanang ma-overwhelm ba. There's a tendency nga ma-overwhelm ta. So kinahanglan jud hinay-hinay lang. Kay aron di ta ma-overwhelm. Kanang munang giingon nga one at a time, hinay-hinay dili sabot nga nag-inday-inday kun dili ba isa-isa lang kay ang utok nato no mo function siya maayo kung isa ka butang focus ka in one thing. Yeah, focus in one thing. Yeah, focus in one thing. Kay ang atong naandan man gud ate no sa akong naandan multitasking gyud ko nga kini diha labi na ka ng mga mama mga sabot jud ka ng mga mama na diha mga nanay multitasking di ba? Mga laba manilhig mura bitaw kasayaw. Maulagi. Oo. So kung naapay gitara akong ano lang nang kaskasan ang mosayaw mura kang misayaw ba nagdagan dito adto ko check ako sa laundry balik ko nga nuto day ko ay adto sa ako mura sa kag kanabalo to kag manok na putlag ulo. After some time makuan jud ka murag kapuyon lagi kag dali ana basta ingon na ing anaon nimo. So usahay maghinay-hinay pud matuto basta na maghinay-hinay kay kuan pero there are times tag lagi nga ang mga inahan jud moingon sila wala ga trabaho
Pero the mother, ang nanay 24 hours diba? 24 hours na sila ga-serbisyo. Without food. Kaya natulog sila pero nagplano ang utok na unsa nakahigma po, unsa di ba ingon ana ate no? Yes. Muna siya nga dali ta mo ang atong lawas si surrender kay kanang daghan naman tag hunahuna. So muna mga igsuon no, dili tanan problema gyud tinuod gyud na until I realize na nasakit ko nga. Kana bitang kinanglan gyud nako kunon kinanglan gyud nako humanon sa una, di ko matulog kun di na ko mahuman. Ingana ko sa una pero niabot ko sa punto nga kang dili nako kaya. Tinuod. Oo. Kay mo man na siya nga mag-overthink magud ta kung sige ta maghuna-huna munang mo muluya ang atong lawas, no? Mao lagi. Yes, tinuod jud na. Magluya ta. Tapos parang murag kuan man god kanang wala man gud ta kahibaw nga may naay kakapoy ang ato ang kinabuhi. Like, daghan na kag problema. Hilabi na kung gabi take your time to relax. Parang ako karon abi nimo bag-o ko matulog usahay na ako igipaminawan na kuan kanang very relaxing music. Kay aron ma-relax usa ang imuhang isip bag-o ka makatulog. So mo nang giingon nga imuhang tanuman nimo og maayohang seeds ang imuhang brain kay aron ang imuhang gabi mo rest yag peacefully. You will rest peacefully. So try to do something that your mind will rest. So learning to rest without guilt. Nanglan ta nga dili ta usahay bitaw kanang usahay do mag-guilty ba nga ano man ako tong human lang to nako. No pero usahay nalimtan nato nga we should have to pause and sometimes look after yourselves, guys. Kay og di ninyo kung ano nang inyong kaugalingon. Yeah, there is may limit lang ang ato ang kinabuhi. Kay akong naobserbahan no kanang ako nang kani ko nga kani diha lang sa kuto magpahulay sa ako. Kunya ako pahulay kay mo lawas pagkabuntag the new beginning is better than kay ikumpara nimo sa nag overtime ka kay naglapoy jud kay gusto nimo human inigmata nimo rugi kay ka. So useless diba? Yeah, kung wala kay pahulay that very night abi nimo kuan man pod lisod. Kanang magluya ang imong lawas, diba? So ako gina siyang naobserbahan atin ko nga kinanglan ako truhon ako ni kanila lagi atong huna-huna nga murag bata pa ta niya ang atong lawas giagi na bitaw siya og surrender niya atong utok man gud mo gana siya nga dako gid kayong influence ang atong brain kay atong brains can heal and also makaayo na siya og makaruin pud na siya kay kanang overthinking makaruin man na siya pero mag-rest ka makaayo mag-heal. So there are always two ways nga imo kinahanglan ka mo pili, di ba? Kay ang mga problema looks different din na siya kung mo pahulay bitaw ka kay makapanghuna-una makag maayo. Jud. Di ba ate? Oo. Kaya ako nakaagi pug kuana na syempre kay nag-inusara ka ba sa household dire parehas dire ay ang anak lang akong kauban unya he is still in school. So abi nako kuan ba sige kog trabaho kay aron lagi nako ma-cope up ang akong kuan ang akong mga bills ang akong mga kuan I came to a point na karong nag-retire ko mura ko nakuan sa tulog kay sa una ingon ako wala jud ko'y tulog nga maayo. Kay sige kog kuan ang lawas lang jud nako ang mao lagi ingon nila lawas ang kamera. So unang giingon nga tagai imong paugalingon og permission nga magpahulay. Yes, tinuod jud pud na. Kuanon jud na nimo. Kay sa una tungod kay mabati pa nako ang abti kay ko okay na kaya palagi nako. Nya nakalimtan man nato. Tinuod jud. Nya labaw sa tanan i-offer bitaw nato atong panagtong atong sige man ako ni mali madungganti pero sa kabataan nako dili bitaw nako gyud nga kanang mag-ampo ka instead kanang i-offer nimo ang tanan imong himuon niya. Kani bitaw maligaw magika sa imuhang kay ang imuhang brain manggod there are 80,000 thoughts in your brain. So kung mag-carry on ka ana
Muna siya nga mag ang imuhang kinahanglan nga i-center gyud nato ang pag-ampo nga ihalad nato sa Ginoo. Mhm. Giyahan man ta ana kay kung kita lang awa tay mahimo kung na ang Ginoo gid sa ato dai magauban. Giyahan kaniya ba nga i-remind kaniya nga huy gabi na pagpahuway na ana bitaw. Kay mao man jud ang kwan di ay nato day no. Kanang Mm. mas kapuyon ka kung ang imong brain naga-work 24/7. Mm. Okay? Mas Lagi. kapoy na siya kaysa sa nagatrabaho ka na kuan. Mm. Mm. So Kaysa it imong physical niya. cause really stress. Mhm. Kay So ang utok man gyud tungod kay daghan magay na siya thought kung dili na nimo i-control, yes, ano na siya kanang munang makaluya pod sa that moting. can make your body kay mas maayo nga luya ang imong utok kaysa luya ay mong lawas kay ang utok biya nato makaluya pod sa ato if you Ang if you utok do a lot of overthinking. maka-heal na siya og makaluya. So magpili Yes. ka imong luyahon imong lawas ug imong aptikon. So muna siya nga i-connect nimo na in by doing that imo nang i-connect sa Ginoo nga by the guidance of Yes. the Holy Spirit magauban nimo kana pinang mag-ampo ka kana bitang unang ang imong mind ug ang imong heart ug ang imong words mausa gani na siya mo nang kanang dili ka mag-worry ang imong utok dili kay stress. Kung may peace of mind ka, Yeah. your body feels vibrant, Yes. tapos Yeah. vibrant. Oh, English to. What? Tapos murag gaan imong paminaw ba, Oo. 'di ba? Iwag yun. So, muna among mga kabisaya, muna among tambag na tigil ma, uy, naman day comment si let's me see. Oh, di ay si ate di ang nag-comment. Abi na ako. Comment kung Abi kinsa na man ako. ang naa diha pag-comment lang mo og Oo. minaw mo Abi na diha. ko, abi na ko te kung kanang naay nag-comment unya wala na ako napansin. Yes, tinuod na. So mga igsuon, ako'y pangutana sa inyo no. Kanang kung stress mo, unsa inyong pamaagi para makalma ang inyong mind? Yes. No, Yes. nami pangutana. So, ang amo manggod, ang ako nga experience ug atigil wa nang second demotion pud siya nga moampo bitaw gyud ka. Imong Yes. align sa Ginoo ang imong ihalad imong adlaw. Kay That can mo help. na siya unya kanang munang mga kabataan kanang learn how to do this because kanang bata pa bitaw talo kay dili ta kaayo aware, dili kay ta maminaw no to kay abtik kanang mga abtik mo manggod kaayo sis Gilma naagian man siguro nimo Gilma sis Gilma no nang bata pa ta no ate Gilma kung bata pa ta mag-explore kita magtuon sa ato kay gusto tag something Tinuod yun na. unya dili na nato na di ba dapat so I think gikan gid sa ginikanan ang pagpahinumdum sa mga bata. Tinuod yun na, tinuod. Di ano nga ginikanan, shout out sa mga ginikanan. Munang nindot kaayo nga. Shout out sa mga ginikanan nga gipadako og maayo ang ilahang mga anak. Yeah. Yeah. Lahat kayo ang mga anak nga naay ginikanan nga gigihahan jud ang ilahang mga anak mga kay diha kanang usa siya kadakong impact. So nayuban nga ang mga kanang daghan man gid nga bata no nga wala pud sila naglako sa mga ginikanan which is very magtubot ka pero kung mag-ampo makatuon bitaw gid sila ampo nga nang tudluan bitaw sila unsag ampo mo na mag-inampo ay gid atin no kay kanang importante kaayo siya. Naglakaw ko ba? I was walking nga nagpalit ko pagkaon. Kabalo ko na very in a young age. Naghigda sa dalan ate, daghang kayo mga drawing sa ngala sa kuan. So what I did na Ginoo ko kay wala mo koy mahimo adto nag-ampo ra ko para ato nga bata nga Ginoo nga gusto niya okay yeah may your Holy Spirit guide him kung mamatan siya no nga makakita siya og kinsa iyang ginikanan adto. Kay kabata pa niya sis unya naghigda sa dalan. Unya kung winter time unsa man to siya di makurog na to asa man to iyang ginikanan. So what I did nag-ampo lang ko Lord kanang ikaw magid ikaw ang Ginoo magid ang pinaka-power kasi siya ba naghimo sa ato yes siya lang ang tanan kusog kay ta mag-critic dapat kay bata pa maluoy ug ka abi maluoy jud kag bata pa luoy kay bata pa daghan pa man sila daghan mahimo kay baskog pa man lawas sis ate daghan man pud naa man pud kuan diri pud na kanang
ang mga ginikanan Mm. pero naabi atay program diri na Mm. kanang nagakuan ba, unsa ba sila, kanang naga-sponsor sila og mga bata na walay ginikanan Mm. or may problem parents, di ba? Alam mo na, sis, kanang tanan no, kanang kung mag-inampuay lang ang mga tao, no, mo lang, we need more prayers, warrior na ka na mag-amput. Ang wala man tayo mahimo sis as ang Yes, pinaka-best ginato nga weapon is to pray, right? So, is to pray for them. Yeah. yeah. Mao lang jud na ang atong Yeah, mahimo. mao cute. So mga kabisdak, lami kay among istorya, no? But mao na siya among share sa inyo among mga experience ni ate. Share sa inyong sa comments pod basin na inyong simple nga pamaagi nga makatabang pod sa uban. I-share pod ninyo diha sa comments kay basin pod Yes, ay makatabang pod mo sa uban, no? tinuod pod. Kay sa wala ba'y nag-comment sa imong ate na gusto mo join sa tuwa? Wala pa. Wala pa, okay. Kung naay nag-comment sa imuha, yeah, one day na atoy niingon na pwedeng makasaka diha sa inyo. Oh yeah, sure. So maybe Pero wala naman ibalik. Wala naman to have better thoughts. Yeah. Yeah, they have Alright. better kung naay kuan kay inahan man to siya. I think she is one candidate nga pwede nato imbitahon one day. Okay, mga kabisaya, murag paspas kaayo ang oras basta magpulo ka bildo ta malingaw ta, no? Nya kay lami man kaayo nga di na lang ta matulog pero nag-ingon ang atong mga lesson karon nga magpahulay ta so magpahulay na sa ta. Salamat kay sa inyong pag-uban-uban namo karong gabi na mga kabisaya, ha? Daghang salamat sa inyong comments, inyong stories, og labaw sa tanan sa inyong oras. Dako kaayo among pagpasalamat nga parte mo sa atong growing Bisaya community. Yes, mga kabisaya, mga kaigsuonan mo, hinumdumi gyud nga bisan unsa pa atong giagian sa atong kinabuhi, ayaw gyud pagkawala o paglaom, no? Usahay dili nato baya makita dayon sa padulong, no? Pero padayon lang gyud ta kay ang Ginoo nagauban kanato kanunay. Bisan sa nga panahon nga nang dili nato siya makita, no? Di pa nato makita ang larawan sa unsay mahitabo sa ato. Pero kung mosalig ta sa Ginoo wala imposible para kaniya. So kung nalingaw mo og na-inspire mo sa atong conversation, atong mga pulo ka bildo karong gabi una, i-share pud mi nga live, i-invite niyo mga Bisaya nga mga family, no? At Gilma, and join our growing family, no? Kita-kits ta kada Lunes pa sa Biyernes din sa Bisaya in Canada Night Talk Show with Ate Binky and Ate Gilwa. Di ba, ate? Yes, amping kanunay mga kabisaya. God bless everyone. Yes, mayong gabi. God bless. And magkita ta og tuon. Okay, bye-bye. Padayon lang yun, no? Ang padayon lang yun sa pagtuon, no? Kay kung naay pagtuon, agi paglaom ate, di ba? Yes, kung naay pagtuon, naay paglaom. Tinuod yun. Yes, so daghang salamat. Bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching and for sharing our live. See you tomorrow. Bye, everyone.